Nagpaymangno ang Comelec Gensan ngadto sa ubang aspirant nga tanggalon ang ilang gimuntar nga campaign posters sa kadalanan sa syudad aron malikay sa posibleng election offense. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kamatikdan ang campaign posters sa pipila ka mudagan sa 2025 national and local elections sa kadalanan sa General Santos City. Pipila ka semana una ang pagsugod sa kampanya alang sa national nga posisyon sa February 11 ning tuiga. Sama niining usa ka dakong campaign poster nga gimuntar sa usa ka poste sa kuryente sa Barangay Dadyangas West. Ang uban anaasab sa usa ka intersection sa Barangay Lagaw. Nag-advance naman sila og kanila. Nganong wala po nabawali? Sumala sa Comelec Gensan, wala pa kini ginabawal sa pagkakaroon sanglit wala kuno kini naapil sa campaign guidelines, rules and regulations sa Comelec. Because under the automated election law, considered candidates sila upon the start of the campaign period. So tsaka pa lang papasok yung campaign rules and guidelines as well as the prohibitions doon sa mga candidates. Dugang sa Comelec nga sa pagsugod sa campaign period, ang campaign poster sa mga kandidato kinahanglang imuntar sa public places nga gikonsiderang designated common poster areas. Mamahimo sab sa mga pribadong lugar apan dunay consent sa tag-iya. Anaalang sab matud pa sa 2x3 feet ang gidak-on niini. Sa pagkakaron, giawag sa Comelec ang ubang aspirant nga tanggalon ang ilang campaign posters 5 ka adlaw una ang pagsugod sa campaign period. Kung asa sa February 11, magsugod ang campaign period alang sa senatorial ug party list positions. Samtang March 28 alang sa local positions. 5 days before February 11, natanggal na po lahat ng mga lawful propaganda nila sa mga daan, no, sa mga non-designated common poster areas. Para at least doon na lang sa poster areas sila maglalagay. Ang mga malapason, posibleng mahatagan og notice o di ba kaha mag-atubang og election offense cases. Usually we send notices pagka meron kaming nakita, pinipicturean muna namin and then we send notices na ito yung poster mo, lawful propaganda mo, pakitanggal within 3 days, ganyan. And then yung iba naman, most of the time tinatanggal naman nila, so hindi na umaabot sa filing of election offense cases. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.